Mga bay na anhi rami diri para mga og fruit salad. Ay macaroni salad manitita. Oh, Macaroni salad mga anta ah. si Maldita ra ni kuyog na ko ba nagsi. Iya na sila panguli. Lami be? Parat na. Ha? Parat. Ngano man nadaghan og cheese. Diyos ko, music pa more. Kada ko no kwarto ilang kuya kay duha man sila. Para ug nga ganung babay. Ano nga magtabon? Wa nagkabalit kay wa dili tagbalay. May na lang eh. Ug magda si kuya babay. Magdaya. Ay, babae nilupad ang kabaw. Magdala pong usa og babay. Magtabok magtabon-tabon. Unsa daw? Ha? Ano ba? Tagsang kwarto, dili. Usang kwarto si kuya. Ang duha ka kuya. Oh, Nya ug magda sila babay. Ay, pa magtabon. pistolang karaan. Nakalagod. Wa ko kadungog primero. Mana mana. Over my dead body. Tatak. Marami ito sa giyon sa kong anak nga lalaki siya. Bawa na ng giyon ni mama lilaan. Bingon na eh. Elementary pa. Dili mag-crush-crush. Kay, kinahanan mag-crush-crush. Graduate ako ng elementary. Bay, Graduate ako ng elementary. bay. Basta ang meta. Paano Ay, yung sa napalit ninyo. Dili. Ibalit na Zod. Maayo, okay kayo. Pero kaning balay, muni katas niya sa Japan. Okay kayo. Radang namin tag-dismil ang buwan. Ito pa ko rin niya. Ibabalay. Kasi kago na. Ito yung plano ko. Tapos ano yun eh. Diba? At okay lang. Sabta lang na akong gitipid mo. Importante. Wa siya nagkulang. Nga makuan ra. Mahatag ra ang yung mga needs. Asa may ilang marilo dapit? Luwag ko po. Ilang EJK? Ay, EKJ? Jiki dito. Magiano sa nato. Kadumdum ko sa ila. Bang nga balibulam. Uy, kay imong sahog ba kay kuan nino katurang pilit-pilit. Dili. Tayo na siya. Tayas jud ni. Nga. Mura sa katong ipilit no. Oo. Kanina ako gipalit, pilit. Oo, katong wallpaper. Indo. Kuan man siya, anani po. Ang lagi mga paksi lagi madugay. Hmm? Kusog kay signal? Ang kakunik day ka. Hmm? Ah. Pero di timi. Hello, gidagana ba ni gihatag na ko ban? Oh. Ay pistol. Wala ko mangayo ka. Ngata. Kuya. Iya. Ano? Ya. Kusog na si ate. Igutom si kuya. Nabusog man gud ni. Pwede sa oy ka na. Ano man ang hasakot, Sarah? Ita maldita sa kuan ni ba? Punita, pangitag basuran. Day. Susunod na lang sa baso lang ka. Hindi naman ka. Isa ako sa Sana all no, may balay. Lamern! Pareha lagi tag ka ng laptop ka ng drive-an og ka ng keyboard. Drive din na. Drive-an ba? Drive-an og keyboard yan. Keyboard ba? Kani siyang, nani diri ba iba? Ay, keyboard line. Nani ba? Guba? Ah, pwede ra day kunin mo kuha ko line Drive-an og keyboard. nani. Saan pag kunin? Mamay kuan no. USB cord. Mita lagi kong ingon ani lagi kay naguba akong ingon ani ba? Naguba. Gaya kong tubig palihog. Keyboard. Unta na si kuan auntie. Ikaw man tagiya. Sa prank. Sa prank day. Nya pag close na ako sa gate mo nga mura magdi ni tag iya ni di man na makabaw mo. Wa mo sira. Tarunga. No, wala kay kong gigamit sa kanang laptop kay naguba akong keyboard.